Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariyam yakipagadatan yang kaya kapamagusay tanu imanto nagi imababaloy a ikatlo dars tanu kapamagusay tanu sa giyang kaiya kapugusay tanu ko ukito kita giyang ko tuwa kanaik mga pagariya so data norumpan na kapuni na sulaman tanu sulang ulanguan o mga bangsa tanu kesampayan sa giyang kaiya di tanu di kanders nagu ayamala apsalaman tanu nagyang kuto mga bangsa tanu mga pagari tanu mga Muslim sira na misos surat makapenaik sa giyang kaiyaragun pagnintanong si ku Allah subhanahu wa ta'ala malalayon kira nagyang kuto kapipi ang ginawa nagu ilidasiran wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kuto mga panyakit laborun sa giyang kaiya kagaandan pamanian nakaplalakaw giyang kuto mga kaditano wad na pangasasakit kiran na bagaransiran wallahu subhanahu wa ta'ala sa magaan na yamaana na makapiyasiran mga bangsami yang kaiya di tanu di ka pamagusay kagyang kaya kanaik na ayamala antap tanu saya na an kumani agyang kotwa kanal tanu nagugyang kotwa sabut tanu sagyang kotwa penggelabakan tanu simba tanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala saya paganay pamagusayin tanu tagyang kaya oras nagyang kuto atigo mga ulama isti'dadatul hajj. So mga say adi ipreparado utaw sagyang kuto kapanaikian. Anto nagyang kaya mga saya kailangan na mariparadutan warias kanwa mga kadi. Bulaboron so paman na mga jemaakan kanwa mga jemaakan. Ubad na paman na dira kanoron ni mentay manton anto na mga say kailangan na mapriparado tanu. Apa isi ang tanu mga ginawa tanu? Ino madi makaririparado ako sa giyang kaya paman nakaplalakawakan. Nauway makapririparado ako. Nanto na yung mga peda paman na ipriparado tanu. Tigo mga ulama apaganay ipriparado tanu nagyang ko to ikhlasun niyati lillahi azza wa jal. Giyang ko to ipagiklasan ako ni at kako Allah subhanahu wa ta'ala. Hagyang ko tuwa kapanay ka parabu sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya di itano di kapag usaya sa giyang kaya kapag iklas na di makasukasoy. Mintin na giyang ko tuwa kapag aluyatan ron. Nanaud na ya mga pagariyami apnanay kadi importantid na sa giyang ko tuwa kaplalakaw niyo. Si kuda niyo panapaman nakaplalakaw na mintin na kaipan niyo, nagpagilayan niyo, yung kutuan ni atiyo, ino mga digiyang kaya kaplalakawakan, para ini si iku Allah subhanahu wa ta'ala, para buaya si iku Allah, ang taaka adam pa na siya'y apaman na mitutumpukon na, wad na mitutumpukon na pagawa niyo to, belagan yun sa giyang kutuan ni atiyo, kamataan na giyang kutuan hajj, dudunun, agyang kutuan kapik ilaylay, naguanto na asan, na aya kekawang kau na pagarian nagyang kutwa dukaw sa kaplalakaw ka. Sa aya buang belasan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mala abalas nagu aya terimaan wallah anay kadi nagyang kutwa tau anumiyek amiyagi kelas iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Pitur wallahu subhanahu wa ta'ala wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ayamana utuna tarutu paniu sukapanay haji gusu umrah arak wallah. Sa ira bata din na pamimikiran na agyang kanana ayat akatero Allah na tumiyana sa tao penggelebekan yan agyang kutua kapanay kadi nagugyang kutua kapagumra na aya suan yan na para si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Naman kabigang kanun Allah sa gaid as kanwa mga pagariyamiyap nanay kadi
atarutupan ya wagian ko tu akapanay kadi nagugian ko tu akapagumara aparabu ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagiyan kayo na pagalintano na yakuan. Insyaallah biidnillah apaman na penay kadi tano nagupagumara tano. Kagi aya ni at tano na tamato nagiyan ko tu akat tamato na kunadaan sa umra nagubu maka penay kadi agiyan ko tu ataw. Na panganintano si ko Allah subhanahu wa ta'ala mabaloy si ko mga bangsa tano agiyan kaya kapalalakawiran sa agiyan kaya mag-anda na oras sa manayan na agiyan ko to first plate ang mga Pilipino na si ko 19 na plate si random. Masya Allah, di kita agiyan kaya oras. Paman nagpakaya siya ugaw iman to na plalalakaw na agiyan ko to ang mga kaditano na tunog si random. Tunog na agiyan ko to ay plate yan na 20, 21 na inshallah na 22 na paman na kumamambu agiyan ko to ara kami ron na taman sa naging ko to last flight. Na di buwanan kiti oras. Kanto naging nga kapsagida gawin. Miyak kagangga na yung mga pagarya. Na. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayakat teruyan. Sagiyan ko to akiyan na ikiyan na tiga na Allahumma hajjatan la riya'a fiha wala sum'ah. Yan ko to akiyan panay ko nabitan wa Muhammad na miyang niskan yan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. So nabi. Akatawan tanwa, sugal lebekian na paman na ikhlas. Sugu Allah subhanahu wa ta'ala, piniliian, abiyaluinian ang nabi, nabi ang mulimpusan sa giyang kaya akhira ummah, sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minsan pa sa kaniyan na di mamang nisi ko Allah. Kagigiyang kaya niat na titud niya ko dilikad, wagi so puso na pagkakaliklit. Pagkakaliklit so puso. Di kisti dia giang ko tuwa ketagus giang ko tuwa mga puso tano. So nabitan wa Muhammad na tingin na Allahumma hajjatan la riya'a fiha wala sum'a. Ayamana uto na tigu nabiya ya Allah na kanay kaya ada akapaki ilay-ilaynon nagud akapiki nagnagnon. Masya Allah. Nagapakay mambuto apaman na lalayo na dinyo din duas kanwa penanay kadi ang mga bangsami. Ipuna sama ne sagi nga ya kaya to kawiron na tapnayan ni Allah dua kanu si ko Allah umanga nu sembayang nagusi ko mga peda mga oras na penggiraw kanu ya Allah baluyang kagi ang kaya kaplala kawami kapag hajami ada abaw nakapik ilaylay na ada abaw nakapik nagenagen Allahumma ja'ala hajjatan la riya'a fiha wala sum'a napiagi abuna miya kalala apaman na kiumanian sagi ang kuto suwatan o igira manuto apaman na adita no di pa makinagnagiyan ko to mga advice rakatan mga ulama tano bulaboron sa giyang kaya kapag kelas. Ikadua, ako sa itano na tigo mga ulama muwafaqatu hadin Nabi sallallahu alaihi wasallam bil hajj. Anto na imana ini. Nasuka pakaayon ko ukito-kito Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyang ko to kiyanay kiyan. Ay mana ini na penay ka pagariya sumanga deto nagusto mga bubay na aya pagukita na ka nagyang ko tuwa ukit kaya na ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagya ka pamagusay tanuron aya antapai aya antapai sagi nga etano di ka pamagusay na bari mabaloy apaman na aya kapakapaghajtano na mukit sagi ko ta ino kita no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam balasan wallah sumanga ulama tano adira rakatano di pamagusain nagupsurat siran sa mga kitab miyakadagal mga kitab aya paman na aya matatagos agyang kutwa kitab na ukit-ukit agyang kutwa di ka paghaj o nabit ukit-ukit o kiyanay o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam an maswa o mga muslim agyang kutwa ukit-ukit yan tigo mga ulama tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam magidilil natiga na khudhu anni manasikakum la'alli la arakum ba'da 'ami hadha. Anto na imana ini. Gi na pituro nabitan wa Muhammad sa giyang kuto kiyan nay kiyan. Tanudan tanu ka sunabi na miya kay say sama kanay ka. Apmetuan to sa hajjatul wida. Mulimpusan apaman na muna apaman na paganay haju nabi nagumulimpusan na haju nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. First and last, apaman na haju nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na. Ayaman na ito na tigo nabitan wa Muhammad.
Kepiti niyo suuki takan ko kanay. Ayon niyo ron suuki to kitiyo. Naman to, kepiti niyo atigu nabi. Okay, tini wagyang ko to akyanay kakan. Nagu ayon niyo ron suuki to kitiyo. Suguan, ayon niyo ron. Paganada niyo. Kanala niyo wagyang ko to okay to kita. Unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ino to. Tigu nabitan wa Muhammad. Gira batay ni, gira agiyang kaya katur unabi na paman na gidam o puso. Piya ko kita kako puso kago paman na pamikiran na miya rata-ratain. Paman na piya karata-rata sa ginawa. Akapagkasagadian na kung mga ginawa tano, tigo nabitan wa Muhammad ka mararani. Adi akan sakano mi pagpada ko orian aragunaya sagiang kayakyanay katigo nabitan wa Muhammad. Ay mana na di mangungudasan sunabitan wa Muhammad kagiyuto sumagaan niyan din nakapetay ang genatanian suayaman na niyan na mga sahaba niyan. Udi na paman naging kay na paman nakababaliw niyan na nabi. Uy, masya Allah. Na mga pagariya. Piya kay iktiyar kanod no nabitan wa Muhammad as kanwa pulalakaw ang mga umat yan. So mga Muslim, ay pangadad kanwa ki. Paganada niyo, wag yung kayaw kito kita hasi kung mga ulama. Pagadati niyo sa mga ulama. Pangalimbo ang kanong kung mga ulama. Na nakuan niyo ro nagyang koto, akuan niyo kira nagyang koto, sabutiran ko kapanay kadi. Di kagiyang paman na, giyang kaya paman na masana may tubo na kirarangitan niyo sa mga ulama iyo di paman na pagadatan tanosiran mga limbabaan tanukiran kaso mga ulama na sira ni mga waris o mga ambiya na panganin tanos ko Allah mabaluya paman na di tanu di mamagadata laboron so paman na mga jema kanu na mamagadata tanu uway pagkaunang kurganod na mas pakalan tanu agyan ko to akapamagadata. Wad na paman na kailangan yun na perang ko kanu paman nagi kailangan nami gi paman na tunay ini kabaya ami uway nalagi diya mambu paman na umani isay man to laad na sheikhiyan na pagadatin niyo sa mga sheikhyo. Wad na paman na kabaya iyo na turuan niyo kiran sa maninay agu paman na tunay ini maliwanag kagiyang yung ko to akapupaso nga gyan ko tabagan lalali sa gyan ko tapadga na di ka no makapsina buta ayap ka pera no kumadi lalali sa yaki aya oy na ya mapia nagyan ko to paman nakapamagadata anto na ikadua dalil sagyang kaya kailangan na so okay o manusia muslim sagyang ko to kapanay kadi o kanay nalagi paman na mukid sagyang ko to inukitan unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tigu nabi yaman na amila amalan. Tano diniwaya hadithai atigan naman na amila amalan laysa fihi amruna fahuwa rad. Ayaman na ini bituro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saden sanggelebek sagelebek adami yo tunggulaw la. Miyakatan minggelebek ka sagelebek ada gelebek kau nabi. Oy. Paman adang gulaw lao nabi. Da aming gilabakaw si eko masanian sa mga sahaba paman na dang gilabakaw nabi miya kasambi sa mga sahaba mga ulama na dayran ng gilabaka so mga tabiin na dayran ng gilabaka sasabot niya gi so ang gilabak sa bidaw agi miya da kaliman to paman na ikrarang itian ubab kelu agi nga yabi digati nanto nariya pagalin na yabida ay pse para ki pagaria kapaman na di papakay na ya si kuwaga matano Islam na di ganup kerarangiti igira manu tua inaloy nagupya karaya gagiang kaya bid'ah na tigu nabitan wa Muhammad sadin sanggalebek sagalebek adami yo tunggula ula adi pedeku agama mi amini taling umami tigu nabitan wa Muhammad nagiang ku tuaga lebek amiam begu ku agama na di ketarima Antune ki pantag naguantune ke kuwang kaguna sagiang ko to ka penggelebakan ka sagiang ko to agalebaka dang gelebakaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi yung mga pagariya na upama ko bakano din na upama ko baniu din gelebaka o di na paman na ubakano din lalakaw adi kanu pagana si ko mga ulama na mapakaya lango na kiling karo nang gelebaka naka nasabab sagiang ko to kay to sabut nadingka din mapakap sesenggaya ino mga di pedutu ko agama pedutu sagiang ko to lalakawakan anta ka paman na yang ko to agalebaka na marataw to adi ke pa kayo bang kang gelebaka nay no kapag aluitan no bu amay ko mga say adi ke pa kayo bang gelebaka taw oy
Yuto mga pagariya, idali karina sa kailangan din so panggalabakan utaw na makaayon sa iko galabak unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naaya ukit, akakakanalatan si iko galabak, aping galabak unabi, laborun sa giyang kaya kanay, nanggulalan si iko sabut o mga ulama. Yang kaya miya katundug-tundug ang mga ulama. Kamusta hilaki? Ubang ka kakanalada nga paganada. Kaupama ko aya pangunutan tano, nagyang ko tuwa kapi apamikiran tano, nakididig tano, nagumaka panggalabag tano sa galabag. Agi so mapi apamikiran, ada abong dalil, na ad nakapkaribat yan. Apka pa kaya, tiga miya kapi-apiak yuto, ato na ikarataw to, na aya ka kato kawing kaun sa yuto, na paman nagyang ko tuwa galabag, na makayon ako galabag ko nabi, nagupaman na marataw tuwa galabag, na kanalang kaagyang ko to agamatan o Islam, mapaganatan wagyang ko to agamatan o Islam. So alhamdulillah, miya kada kaliman to ang mga ulamatan o paman na pagkarayag nilarakatan wagyang ko to mapi apangalapakan tano pakapantag sa gyang kaya di tano di ka pagagama. Ay katalo, ako sa itano saya na tigong mga ulama, an nafaqatu tayyibatu minal mali al-halal. Anto na yung mana ini. Agyan nga iyati ko mga ulama an nafaqatu tayyibah minal mali al-halal. Nagyang ko tuwa gasto asuti puun ko tamo kahalal. Naisinta no mga pagariya ang mga ginawatan. Kaya kaya inibayad tano. Sagyang kaya kaplalakaw tano. Anong kay ni kinuwa tamo ko ka? So tiyai naguhalala yung mga day. Halala kaya sukatang kaun. So ti mga day at tamo. Anta kasing kay ni miya sukat sa giyang kuto kapanamuk isa sa parwagamatan wa Islam. Nagyang kuto kaya susukatang kaun. Amo kisagyang kuto marata na miya haram magyang kuto atamuk ka. Napia di tanu teroon. Seko mga tao, aming gusto sa haram. Wanto na okitagyang kuto paman na hajiran. Ato na keswa, ato na keswa gyang kuto hajiran. Nabati ang tanu agyang kaya mialu sa gyang kaya kutay ay ni surato mga ulama na. Skalod ning geda-gedaon. Apaman na miyayad sa gyang kaya kapanay haji kapakaya si inyan na miya kuwa sa gyang kuto ka priba. Nya kada-kada kaliman tuwa kana si gyang kapriba. Kapakay lialimi yan nagyang kuto pinggusto niyan. Halili miya mo pagarin niyan. Miya kada-kada kaliman tuwa paman na disasabutin no tao. Nakapalalalim besuto. Paman na tiyan na kaya paman na kinuha ka na isagyang ko ito paman na mapuro ami. Bunus na inibay din mamusahaj. Paman api adita no pakatanan ay pamakinagtan no nagyang kay hadith ami aloy. Bati ang tanong. Tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kharaja ar-rajulu hajan binafaqatin tayyibah wa wada'a rijlahu fil gharz fanada labbaik allahumma labbaik nadahu munadin minas sama labbaik wa sa'daik zaduka halalun wa rahilatuka halal wa hajjuka mabrurun ghaira ma'zur. وإذا خرج الرجل بالنفقة الخبيثة ووضع رجله في الغرز فنادى لبيك اللهم لبيك ناداه مناد من السماء لا لبيك ولا سعديك زادك حرام ونفقتك حرام وحجك غير مبرور. Lagi, napawakin na yan yung mga pagariya ka, makatukawan sa giyang kuto paman na mga tao minggusto sa halal lagu minggusto sa haram pakapmida niya na ya sa maraya gakambida o di pa na ya sabutaw paman nagyang nga ya hadithu nabi tanwa Muhammad sa gyang ko to ato na kirisulta gyang ko to hajian na miyati mo sa gyang ko to ataw uba din pa na paman na pagukitan niya na paman na uba din pa na paman na pagukitan niya nagu
ito na ini sabutian na sabutian sa giyang kaya hadithu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pitero Rasulullah. Tigan anda deni kali wagiang ko tua mama apnaik. Egida mi aloy so mama si ko hadithu Nabi tanwa Muhammad deni anon aloy sububay. Naya mama na tua tigu mga ulama sa luga. Natigira na mirarag serun sububay. Oway. Ayamanain na igira al anda deni kali o mama anta akabubay apnaik. Aming gusto sa halal. Kauto. Ayaw nang tanong nagyang ko to aming gusto sa halal. Aming gusto sa halal, nami sakatiya nagyang kutua inian, sagyang kutua siyak upagedaan yan. Ayam mana na si kumuna nakakuda o di nakapagada sa unta. O, agi o kito-kito miyangaw na mga tao. Okay, nasagyang kaya mas sa tanuiman to nakapagada sa truck, kapagada sa plane. O, naaya lalayon adi pagadaan sagyang kanan na di kapmikat utaw na agyang ko to abas. O, gyang ko to abas. Na andun ni kasakat agyang ko to ataw sagyang ko to pagadaan yan. Ipananawagian agyang ko to labbaik. Ayamanaw to na maana katiya ko ya Allah. Agyuti man agyang ko to labbaik Allahumma labbaik. Ayamana niyan si kuba sa tanong na katiya ko. Ya Allah, tiari maakan nagyang ko to suguan ka akanay. Teruno to utaw. Na itawagun o di mananalo sa langit. Ayamana na sembegun sa kanya nagyang ko to di mananalo sa langit. At tigyan na tiari maraka, gumiyaguntong ka. Soluto ka na halal, nagusog pagadaan na ka na halal. Masya Allah. Ay man na nag-iiso mga tao, aming gusto sa halal. Mayad sa hajj na halal. Miluto, wad na luto iyan na halal. O, dan yan din sa hugi sa marata. O, nagyuto ko ni paman na, isumbagun sa giyang ko to, kapananalo niya, nagyagyan ko to, labbaik Allahumma labbaik, ya Allah katiya ko. Tiari makan nagyang ko to, suguan na ka, akanay, numiye ka ko, ya Allah, pangalimbuba na ko ka, suwat na ka saka, na isumbagun naman, buwagyang ko to, di mananalo sa langit. Tiari maagyang ko to, lalakaw ka. Mataan. Tiari ma wallah agyang ko to, hajj ka, nagupaman na miyaguntong ka. Perila ang kawallahu subhanahu wa ta'ala kagyang ko to hajj na paman na rila apda paman na imbelas wallah si kutaw. Namya kapia-pia mga pagade ino paman na sumanga tao panay na panabenarin niyo gyang ko to papanggusto niyo na mukitsa gyang ko to halal. Miyaguntong ka sa gyang ko to kaya lalakaw ka. Nasumpat agyang ko to hajj. Sumpat agyang ko to hadith na tigyan na andad ni kali umama anta akabubay. Aming gusto sa haram. Si tanong sa agyang ko to kadua mga tao aming gusto sa haram. Oh. Andad ni kali wagyang ko to mama bubay aming gusto sa haram. Nalagi dia naman bu ami sakatian agyang ko to inian sa agyang ko to pagedaan niyan. Pananawagian nagyang ko to labbaik Allahumma labbaik. Kagyam lagi din naman ito. Di da busa pa man na okay ta kayang gusto. Si ming gusto sa halal na pingiraw labbaik Allahumma labbaik. Si mamu si ming gusto sa haram na pingiraw mambu labbaik Allahumma labbaik. Kapakay panapaman na mas maladin niya ni kapakalalabbaik. Kakatawan niya nagyang ko to ping gusto niyan. Pingiraw mambu labbaik Allahumma labbaik. Oy. Adiro di mararano-rano nagyang ko tuwataw, labbaik Allahumma labbaik. Aga pa kaya raragsan niyang panapaman na guraok, sagyang ko tuwa di na nikap labbaik. Ugay na mga pagariya, naswallah, nakatawan niya nagyang ko tuwa migagaib. Katawan niya nagyang ko tuwa mapapadalam sagyang ko tuwa mga pusutan. Katawan niya wanda ka, pisugat nagyang ko tuwa tamo ka, da pagmaan si ko Allah. Alimun bidatis sudur. Alimun bidatis sudur. Wallah, na katawan niya nagyang kutuwa, mapapadalam sa giyang kutuwa, mga rarabagyang kutuwa mga tao. So, pinggalabag ka, pamanad, kapakaya di katawan, nagyang kutuwa, may pagubay, anda ka pisugat, nagyang kutuwa, tamo ka. Uy, naswallah, nakatawan niya no ito pagariya. Inuman kailangan na mamiminti na matataguro katano nagyang kutuwa, kalakwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na, gumiraw labbaik Allahumma labbaik. Katiya ko, ya Allah,
Ipananawagian na paman nakatiya ko ya Allah tiyari maakan nagyang ko tuwa sugu anak anumiye kako lumiyala kawako. Na itawago nagyang ko tuwa di mananalo sa langit. At yan adar katarima guda ka paguntong. Yuto di sumbagiran raka pagarya. Oy. Kagi eno to kagi paman na haram magyang ko tuwa pinggestong ka. Tiyan adar katarima guda ka paguntong. Mana na dan na bala sa kekuwang ka. Soluto ka na haram. Soluto ka na haram. Gusugastong ka na haram. Sunay haji ka na datarima at tigagyang kutua di mananawag. Apit sa gyang kutua di mananawag sa langit. Namya karayag niya mga pagari. Api apa man na wad na pagisir tanoron na kapakaya ay turun tanoron nagyang kaya hadithu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya pakam bida yan din. Agyang kutua sembag agyang kutua tawa minggusto sa halal. Agyang kutua mga tawa ya pinggusto niyan. Nagyang kutua haram. So panganintano si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Bagan tanong niya naguriskian tanong niya sa tamok halalan tayyiba. Apaman na tamok asuti na halal tamok halal nagusuti. Nagyang mga pagarya na kanababu agyang kutua paman na gastos agyang kutua kapanay kadi paman na haramu agyang kutua tamu ka haram. Api ato na langon nagalabag amapia. Sedekah ka na kailangan na halal. Inna Allah agyang kutua paman na ikadua hadith at tigu Rasulullah inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Nagupaman na ketimu saya agyang kutua paman na kang gusto sa halal agyang kutua kang gusto sa haram. Naman gyang kaya pituro Rasulullah mata anas wallah na suti. Daat terimaan yan arwar sa suti. Na miya pasad dyan mga pagariya. Miya pasad dyan. Agyang kutua paman na di tano di kang gusto sa agyang kutua paman na suti. Halala suti. Naman agyang kutua inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mata anas wallah na suti. Na daat terimaan yan inunta agyang kutua paman na arwar sa agyang kutua suti. Mga pagariya ayap benar-benaran tanong. Nagyang kutua paman na di tano di ka pakasusukat. Ina pakasuguro ka tanwaya. Ayam ana naggelebek ka sa mukit sa halal. Paginuntulang ka kay pagarya. Uway. Paginuntulang ka di ka di pelalamang. Di ka di paman na pelalalim. Di ka kuwag yung kaya yung kaya paman na ate puso yung nagyang kaya kasubur na. Upunad sanja kaya laanon. Sige kaya subur na. Iman to na Sabto, mapitan na akad. Isnin na, ayaman na na-eleksyon na. Miya kalalagyan ka na nakambagayasan. Arilan tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Gina, daabad tanong saya, pakaantapan. Ubabinin sa mga jumakan natin na bandi sa katanong ay paman na susugat ni Alim. Daabad tanong saya paantapan. Huwag na, pagaloy yung tanong ay ka paman na, giyang kaya paman na, sigad din sa giyang kaya, ito na ini, segede din sa giyang kaya mga oras iman to na kanagata giyang kaya miya makalala kang bagayaw na darpa na subur naman na ng mga pagarya naupugan sa ano ko piluto iyo na katawan yun ko to may alaw tanong yan pamana detari maswaj ka kasuluto ka na haram na gusuping gusto nga na haram na marayagan na haram mga pagarya api apa na paman na pugusin ng mga ulama agyang ko to katero Sheikh Ali Hasan. Agyang ko to pakatatayan tano wa Sheikh Uway. Agyang ko to paman na mga dato akitgliran agyang ko to ginawairan na kapakap suburnuiran kagi aya kialayaman nakaksuburno sa agyang ko to adarpa. Uway. Nakitgliran na paman na makabagay suburno. Nasa din sa komino na mga tao paman na nasira ni kiharaman. Uway sira ni kiharaman. Ayaman na nasakap kuwa. Napian nga din na miya kuwagi ang kuto apaman na suburno. Si kuda tu amapian ta kasi kuda tu apaman na taranga si napagalinga kay haraman na pananggili ni wai. Uway. Obong bedin na paman na obong bedin milok sa giyang kayakap na kadiyo. Uway. Oban yu bedin mapelot sa giyang agasto. Mga pagarya isang itanong na ya sa ayaman na niyan na api ang mabubabu. Sulangon wad na butan tinian na butukan wagisap kapag inuntulan. Away. Dini usun na yagi ang kanan na suburno.
katawan tanu, wanto na butuan tanu ang mga deto. Mataan na katawan na kakisa ginawang ka. Wanto na paman, dito na, mapi ada to ang butuan na ka. Nana, butuin kaki ka, kabenar ka agyan ko to ada to. So mga pipi ada to. Uy, katawan tanu agyan nga yung mga pipi ada to. Uy. Kati paman na, di ganun na rin makapumimikiran. Paman yan na agyan nga yung kapipiraragundin na paman na dato din sudah to na to na mamimiyaswa. Uy. Nana, agyan ko to ba paginuntulang kano, kapaman na giin na mala ini masuliya aku matanwaya sa lungan na mori. Uy. Dudan tanwag yan kaya paman na bityara tano. Inna Allah taibun la yakbalu illa taiba. Mata na suwallah na sote. Da terima niyan inong tanag yan kunta sote. Adna miya panutul mga pagarya. Miya kay isa kun na su Imam Abu Hanifa rahimahullah. Miya kapiyapi niya tutul. So Imam Abu Hanifa na pagilay niya nagyang kuto mama di mamaneko. Pumaneko sa kanya sa mansanas apula tigitan wa. Yang ko tuwa kekuan niyan adina di pamaneko na mansanas. Napia ka mamasa kagyan ko tuwa kapku niyan non. Nadina ni pesaan na wanto na di niya ni mapagarga nadina ni sesadeka. Ini seen. Sa kanya no Imam Abu Hanifa. Tigyan na anto nagyang ko tuwa psuan na ka. Amele kas katigin na kinuha nga gyang ko tuwa mansana mana na kaya aktuwa na kas kami man ko tigin na iya imam dia ko tigin ni mama ko sa apol adia kan ipesaan na gyang ko tuwa arga ina dinya ni sisadaga tigu imam ino to na tigin na minggel baka ko sa isa haram naman to minggel baka ko tigin sa isa haram ay man niya na man ko na kaya haraman ako okay na ini sisadaga kana tigin na miya ka ko sa 10 mapiha masyaallah miya ka pamikiran na. Uy, miya ka pipi pamikiran na. Miya man ko, nakiharaman ako atigyan. Oh, satiman, haram, minilista. Okay, na may sedekah ko atigyan. Swarga yan, ini sedekah ko, nakatawan tanwa, suka sedekah. Natagapan wallah sama ka. Anto na ini, sukang galibag sama piyan, natagapan wallah sama ka 10, sama sa 7 gato, sa kaptagpawan wallah subhanahu wa ta'ala. Naubama ko batad no to, pumimikiran na, natigtan mo mapiya, mambuagi ko to, galibag yan ito. Okay na, anda din na pagari kakanalang ka sa giyang kaya hadith unabitan wa Muhammad inna Allah taibu la yakbalu illa taiba mata naswallahu subhanahu wa ta'ala nasuti daat terima niyan inong tagiyang ko to asuti na api antunay pamikiran na kaamapya sa giyang ko to ka penggelebek ka sa haram na mataan na diterimaan wallahu subhanahu wa ta'ala na sakanud ni mata oron away miya kadagdagan liman to ading gelebek sa haram naino kata paman na naino ka paman na sisadega kurumbu mangalimuan na kurumbu ng pagariya kala ka nakasu Allah subhanahu wa ta'ala. Mata na kala ka nakasu Allah subhanahu wa ta'ala. Pada ko sa itanong na tigong mga ulama, al-ilmamu bifikhil hajj wa manasikihi. Anto na ini. Tigong mga ulama, sukna lagu sabut ko kanay gusto mga okito-kiton. So Ali radiyallahu anha ay katro la khaira fi ibadati la fikha fiha wala khaira fi qiraati la tadabbura fiha. Ayamanaw to tigong mga ulama akaturo ali da tigya nakapi o simba ada akapi atigu ali o simba adi kapapadalaman sa sabut paman naging ko to penggelebegan ka simba na da mapi ama papadalamun amay kapaman na da sabut kaun da kenal kaun oh uda akapi o kabatiya sa Quran atigu ali radhiyallahu anhu adi kapapadalaman sa rugu-rugu di ginamano to paman na batiya ka sa Quran na daw nagyan ko to at tadabbur kaprugurugu da tigtan kat tadabbur paman adiga pamamikiran na sagyan ko to to na ini katuro wallahu subhanahu wa ta'ala mga pagariya si itano pagpusa agyan kaya paman nakapumagu sa itano agyan kaya tigu mga ulama al-ansakul lati yuhrimu biha al-muslim yan ko to ang mga okit-okit klasya kapagikram agyan ko to muslim sagyan ko to kapalalakaw niyan. Talo ay, apaman na sumunon numanay, na talo pagukitan niyan sa giyang kuto kapanay kiyan. Antunay niya giyang kaya talo. Paganeron, anusukul awal na giyang kuto at tamatto. Gito paman na paganay, pagukitan sa giyang kuto kapanay, kagiyang kuto tigtan wakat tamatto. Oh.
Ikadua, an-nusuk tsani nagyang ko to al-qiran. Na aya ika-telo nagyang ko to al-ifrad. Natanong dan tanuan paganero nagyang ko to tamattu lagi diyo kapangadi mga panggariya. Pamana sukanay na aya ukitian na tamattu. Adum man aya ukitian nagyang ko to al-qiran. Adum man na paman na aya ukitian nagyang ko to al-ifrad. Na tanong dan tanuan anto na yung bida-bida na ya. Tigong mga ulama aya betuan sa tamattu. Nagyang ko to akasulu tau-tau sagyang ko to ihramian o di nagyang ko to akapakapagi haramian si iko mga ulan-ulan akanay gitu tigtano so mikat zamaniya aginan so Shawwal nagugyang ko to Dzulqa'dah gusto so 10 sagyang ko to apaganay ko Dzulhijjah yang ko to akapagi kram magyang ko to tao na paman na ayani atian nakapagumraw to kapagumra na makaumas kanyan sa Makkah na tuwap sei naguayaman na niyan na pagalutan niya nagyang kuto olonian o di na pugupa wagyang kuto ataw nagyang kuto akapakapasa dia ruu na paganda din sa ihram magyang kuto ataw na ayap man na paman nakasulutian na peruman sa ihram na anda din ikaw maagyang kuto ikawalo si iko Dzulhijjah yesu yaw mo taroya apaman na tulak ataw sa Mina nagukapakay panapaman na ayakas sulutian sa ihram nagyang ko to ikasiyaw si iko yaw mo Arafah si iko Dzulhijjah. Natigong mga ulama as idin na pagikira magyang ko to ataw sa gyang ko to adarpa yan sa Makkah. Napakasumbeli agyang ko to ataw sa apakasumbeli sa kaniya sa kambing sa gyang ko to paman na kaya tumato yan. Namya karaya-raya gusto mga pagarya. Nagyang kaya tamato insyaallah na sumanga kadi sa Pilipinas nagi kadaklan bago kita niran. Insyaallah na makaumatano, yang kaya kaplalakaw tano na Pilipinas na pamadina tano. Si tano paka tunay ni pakatana sa Madina. Narutan wayaman na ni pagikram sa kapagumratano. Nagyang ko to apaman na kapakaumatano sa Makkah, insyaallah na pagindan tano nagyang ko to ay haram tano na nanayon tanok man nagyang ko to ikawalo ikasiyaw si kuya Dzulhijjah aginan suyaw mo at taruya ang taagagyan ko to yaw mo Arafah na aya pukitan agyang aya paman na aya programa agyang aya rakatano na sagyan ko yaw mo taruya ng genat tano sa hotel na sungtano sa Mina way napsi tano din pagikram sa hotel yun na paman na usaya no nagyang aya mga ulama na insyaallah na adna ka sumbeli adna paman na ayam paman na sumbeliin sagyan ko to paman na nakapte matutano. Ikadua, ukit, an-nusuk tsani nagyang ko to al-qiran. Saya mambu paman na ni atayaw taw, nagyang ko to ang kangiraw niya, labbayka umratan wa hajjan. Labbayka umratan wa hajjan. Qiran. Tigong mga ulama ayaman na kiran na sukas sulot sa ihram, aaya peniatan, o taw, nagyang ko to akapagumran niya, nagugyang ko to akapnekian. Ayaman na timbalan niya na pakay sa isaan niyan, sagyang ko to alalakaw niyan. Ayaman na nagyang ko to alalakaw niyan na umra na hajpen. Uy, ito pa man na umra niyan, gyang ko to umra niyan, agugyang ko to hajian na isa-isaw to. Apaman ayaman na ito, gyang ko to alabay ka umratan wa hajjan, ya Allah, katiya ko. At yari makan suka pagumra, nagugyang ko to akanay. Tigong mga ulama, agyang ko to ay palalakaw niyan na kiran. Na di makapaganda sa ihram. Kanayaw niyan din nagyang kuto, akaw magyang kuto, agawi kanay. Sa taman sa di makapasad rumuntar, guayaman na niyan na makapagukurban, na gumakapagupaw, agyang kuto, ataw sa Mina, kung ikasapulo ko Dzulhijjah. Naguadong panakasumbali on. Ayaman na sumbali panagyang kuto, ataw ay ilalakaw niyan nagyang kuto al-qiran. Gyang kuto ay ikatalawan nusok, nagyang kuto al-ifrad, at tigong mga ulama, ayaman na ifrad na sukapagikram utaw sa kanay. Ayap peniatan niyan, sagyang ko to, kapakauman niyan sa mikat, nayaman na niyan, nanay kabu. Ayabu paman na peniat niyan, nagyang ko to, alabay ka hajjan, da umraon. Nagyang ko to, paman na ifrad na da abaon, kasumbali sa ayam. Way, gito bi paman na, bida-bida, nagyang ko to, at tamattu, wal qiran nagyang ko agugyang ko tal ifrad balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalama pias kanwa paman na mga bangsami apya may ito apaman na kusaytano na importante na adna importante na pagpakauman to sa agyang ko to adi tano di kapang nalasi ko agamatan wa Islam
bulaboro nagyang kaayamanan yan nakapag-hajj kailangan din na yan ad na kanal tano sagyang ko to kaplalakaw tano nayno ka paman na sumpatan tano busi ko mga dauras salam rakano lang ng mga bangsami uway pagnin tano si ko Allah mapipiyat tano langon gyang kaya paman na kasugod ra ka tano gyang kaya eleksyon man na paman na pagin nakakano oy pagin nakakano kakatawan tano miya kay init agyang kaya pag-eleksyon na maya-may na paman na miya pwede ganun sa gyang ko tuwa mga tawa di gubut di paman na di mangilay sa paman na tunay ini mga derpa paman na mayaw ro na tanto sa pag-eleksyon na napananggila kano siya pang ano langon wallahu subhanahu wa ta'ala bulaboro nagyang na paman na mga derpa tano sa inged paman na saranaw way pagnin tano si wallah mabaloy sa mga derpa paman na peaceful way da abo nagubut da paman na abo nakasasakita ay sana na paman na kalalayaman sa darapatano na pagnintanong si ko Allah tawfikan yan padalaman niyan si ko mga tao mga muslim mga pagritan ng mga muslim magyang utwa paman na kalilintad way adad na paman na adad na kanagantanong sa mga problema way na pagnintanong si ko Allah ay adato no Allah subhanahu wa ta'ala nagyang utwa mga adato paman na mga untol mga pipi adato sila ni paman na tagun wallahu subhanahu wa ta'ala sa gyang kutwa paman na kadato way si tanong buto man salam nakaskano lang ng mga pangariyakan gyang mga jama lagi di asnawi salam rakasan si Ummu Saliha magdaga salam rakano yang ay kuya kan na lalayo ra kan ya pugunot si Ryan Sarip si Kuya Ulumuddin salam rakasan si Ahmad salam rakano si Suwaib si Salahuddin si Walid Mailaw jama kapnaya salam rakanusan si Nurjan na Bulawan so mga jama kan naptano din ni wagi ang kaya ditano di pamagusain oy si Nurhani Ali Amirol atay pagaloy na nagyang 3-in-1 ditanod na ito na ini pakatanaan yang na 3-in-1 hijrad di patuan salam rakano yang kaya anti akan na si Anti Samira salam rakasan si Hijra di Patuan di Barosan si Norasia salam rakano mga pagariakan balabalasan tan wallahu subhanahu wa ta'ala sa madakalamapia pakandud na rakano salam wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh